binuhatan, di kalimutan. May pumatak sa kiniktanan, kitang tanan pagkakantihan. Saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, kalimutan. Siya ang pasilungan, ibayaw na ang aral niya sa atong pagsimba. Hey! Siya atong gawin at halaran, siya atong halaran, siya ang pasilungan. Ikaw kung ako, inangga sa Ginoo. Hey! Inanggat ka, inanggat ko, inanggat ka sa Ginoo. Hala, hala, sayang ta, hala, hulog suta. Hey! Iisang kapot, ipapakaya, o dahil kunta siya. Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 85.3. 85.3. Ang nakasimahot, hey, tumawa ka, huwag kang matakot. Mahal ka ni Jesus, mula noon hanggang ngayon. Kung may problema ka, ialay sa Kanya. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la. Sa dalawa, umuwi ka sa puso mo si Jesus. Kapatid, mga pagkanyan, kung anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, ang anak sa Diyos, init. Ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos. Sayaw, sayaw, nagkay kamot, ikaw ay kaway, hawak ay tuyong kamay. Sayaw, sayaw, nagkay kamot, ikaw ay kaway, hawak ay tuyong kamay. Ikaw mali ba yun? Ako mali ba yun? Ikaw ka na mali ba yun? Ako mali ba yun? Ikaw mali ba yun? Ikaw ka na mali ba yun? Sayaw, sayaw, nagkay kamot, ikaw ay kaway, hawak ay tuyong kamay. Sayaw, sayaw, nagkay kamot, ikaw ay kaway, hawak ay tuyong kamay. Ayaw, maluya-luya, sapa, gani-ganiya, ego, maluya-luya, mahal ka na sika, mahal ka na sika. Doon na may problema, ayaw, una-unahan, ulihin sa banday, sa presensya niya.
Lingis sa tuo, mahiyong ang natupad mo. Lingis sa wala, lingis sa tuo, lamanuha ang natupad mo. Sayawan, sayawan na, sayawan, sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Hinay ko nalang ko, boya, lumasaki mo ako sa krus. Hilig ako na ng mga sa pagtindak pinakali mo. Sa singkit ko, sa pagdan pinakali mo. Dahil ikaw ang nangyayaro yun, sayawan ko. Hinay ko ang nalan mo, oh Diyos. Lumusagi mo ito sa krus. Hilig ako na ng mga tigil sa pagtindak pinakali mo. Dapat tayo pinakali mo, dahil ikaw ang nakayano yun. Sayawan ko, dahil ikaw ang nakayano yun. Sayawan ko, dahil ikaw ang nakayano yun. Sayawan ko, hey. Ang buhay ko'y walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inatupag ko. Kaya pangarap ay napapagayan ko. Sa imong pagkatao, adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios Hinoon ang una. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kung dili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, Maayong butang sa tanan mo igsoon. mahalaang Happy Sunday everyone. Kinabisa sa mga pinalangga listening sa Shine FM 95.3. Sa mga pinalangga sa mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, Adlaw karon nga Domingo, ini nga pizza sa isa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang Diyos karunay nakabilang ka na to. Pero karong Domingo mga igsoon sa Hulyo. Ini nga bulan, ini nga bulan sa Hulyo igsoon sa tuig 2025. Labi na sa kinabuhi ni Sir Milenario
Happy Sunday. Happy Please Sunday. Oh, nagwasusap siya sa Utang may katapusan. Sa ngalan sa labing anak ng Diyos, tawag sa tibok bersa sa kalangitan. Sa ngalan usap sa atong station, manager Kapagalion Candelario. Sa ngalan usap sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasama. Ano mo sa bagay niyo ang hilala? Inyo ang sulugon diya sa pagaton o mga labas ng mga mensahe. Ingatan na ulapit sa sayo kabuntakon. Ang atong oras alas 5:09 na sa kabuntakon Ikson. Banag-banag na sindakan o pila ka minuto Ikson ato nang makita ang kaanindot sa mga magsilap sa dinis kalimutan. Kumusta man ang atong kinabuhi Ikson? Kumusta man ang ginagawa nato sa iyong kabuntagon? Presko ba ni? Or doon na ba mga ginagawa yung mga kakulian? Inunuman na ito mga iso, nanimbangon ta, gawas doon tangimbang, gawas doon ang hangin ang isunod sa ato, ilog, doon na imutan, nakaginawa nilis kalimutan. Ato pasalamatan ng Diyos, sa nakong kay gayunan ang pribileyo, nga iyang ihatag ka na to, labaw sa tanan ni mga tawa. O may buntag ka na itong tanan sa tanan na itong mag-aksyonan din sa balong. Upan sa akong pamilya, sa akong trok mga anak, sa akong bukangan. O sa tanan na itong mag-aksyonan din sa balong mga mag-aksyonan. Labi na sa mga hiling pagkita sa country. Sa namunbon mga isyon sa mga roket yung pamilya. Bayo nga buntag ka ng tanan. Ilabi na sa tanan nga nakasunod din yung mga programa o nag-share din yung mga programa ilabi na sa kinabuhi ni Sir Valentino mga kaisunan niya nagpapit sa pining atong programa din sa kahanginan. Dalay ko ng Diyos ilabi na sa akong Hawaii na naa sa Saudi Arabia na diya sa PSA may sumulong sa tanan nga mga OFW nanimpalan alang sa mayo kaumahon sa ilang matang pamilya nga nalilingin sa Pilipinas. Ang ato karon nga pagatunan ang atong topic mga iso kadungganan ug ang tema kanus aman ma ang Dios sa katawo ang kadungganan. Ato bang lang mga pangutana pinaagi sa pagsunod o pagpaminaw ni mga mensahe karon kung kinsa ang hatagan sa tinunanay nga katungdanan. Duha man ka tawo dinis kalibutan, maayong tawo o daot ang tawo. O iya sa duha ka tawo sa kalibutan nga nasuyo. Nagsoon sikit sa man ang hatagan sa tinunanay nga katungdanan. Ondo mga igsoon ng tawag ang pagkaway. Pada ato ni padayon mga kaigsunan ang atong programa sa atin atong masundan. Hindi panawag ka kamundagan. Ato kining halikan sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Labing kamahanan ng pahigamaon ka ng Diyos. Salamat amahan sa imong pagkikuhan. Salamat po Diyos sa imong pagkatiman. Salamat po Diyos sa imong pagkabot ng anak. Salamat sa imong pagtanggol sa tanan ng mga pamilya. Salamat po Diyos sa lapas kung presko nga hangin kayo magpiyal ka na mo. Salamat po Diyos kayo kami gibantayan. Kaya bisan pagkakalakang sa mga atiin, nagdala kinig kasiguruhan ikan kanimo amahan. Labaw sa tanan sa tinunang palimalay. Sa tanan ng mga kaigsunan ini sa pano. Dapit sa Pilipinan, na pinanguluhan ni Pastora April Miakay Karan. Bisan pa man sa mga kaigsunan diya sa Kasagangkal, sa pamilya ni Pastor Arnolfo Vilagantro, sa pamilya ni Pastor Nunoy Ayras, sa mga Aguilar family, o sa uban pa mga pamilya ng Diyos, ini mga adlaw amahan, mudool kami diya sa iyong presensya, mudool kami sa pagdahil pagpasalamat na ng kanimo, kaya wala kami dito ikabalos na ng kanimo, maulama ang pagpahimot kanimo amahan. Salamat po Diyos sa iyong giya, salamat po Diyos sa iyong laman, salamat po Diyos sa iyong pagod, salamat po Diyos sa iyong pagtitig, kadiya sa landong sa iyong mga pag-uamahan, kami magkapasimong sa kasiguruhan di kami kanimo. Nadiin
matinabunan ang among kinabuhi. Diha sa imong abilit na nga walay buhat sa kaway nga makagulong sa imong mga katawhan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanungan na mahimo kaming pinasli. Dili lamang sa mga kawalimong kinabuhi, kundi mahimo kaming iwan, mahimo kaming instrumento sa uban pang mga katawhan na walang kailangan ng kanilang mahal. Salamat o Diyos sa pinamang sa nandiya sa dapit sa kagwidlaw sa mga ilit family. Salamat o Diyos sa mga kaisunan na diya sa dapit sa family, labi na sa kinabuhi ni Pastor Alejandro Paragaya. Ikaw na sa ilang kahimtang sitwasyon. Isa pa man sa kinabuhi ni Pastor Argus Arias na sa Bacoor. Sa tanang magkatawhan daw, nagasunod nining maong programa. I declare blessing sa bitang sa kanila. Ilabi na o Diyos sa mga station manager. Pastor Gideon Kanilayo, uban siyang pamilya ang uban sa ilang mga. Isa pa man sa general station manager, Pastor Tim Ryan Magasaw. Ikaw sa nakakita sila mga kahimtang kaman. Ikaw nakakita sila mga panginaunan. Bisa pa man o Diyos kung mapaghampo mo ng amin. Gaya ang mga pangalaman sa Pilipinas. Nadiin ang kaalam kay Palumalangit mo. Hindi pa sinabi sa mga pangulo nila sa Pilipinas. Aron mag-iyahan ko Diyos. Salamat na mahal nga di na matagamdaman ng kalaugan, kalikay, kalinaw, kahusay, mga patipagaw sa matalos. Kalapin ako Diyos sa malapit na eleksyon sa barangay. Nadiin ang maong pinili ay amahan na adunay kahusay usap na maabot sa kasatag sa mga sityo ng mga barangay. Salamat ang Diyos ng mga tamaan. Samtang kami magpatalingon sa inyo ang tulong mga mensahe. Magahatod og lakas ng mga mensahe. Dikan kalibranan. Nadiin ang matagos sa kanamo. Among panikamutan na ma-apply na mo sa mga kinabugsang kinabugsang sa among salita. Salamat o Diyos ng Kimaya na nalagitan mo ang tanan. Pinagi sa ngalan sa man, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan magay mo. Amen. Salamat sa Ginoo Menson. Ano na itang magpagulit. Ano na itang magpagiya. Aron ang kadungganan maangkot nga tinudanay sa tao. Ano na ipangutana mga isoon. Kanus aman maangkot sa tao ang tinudanay na kadungganan. Atong hinungduman duha ra gyud ka tawo sa kalibutan. Duha ra po ang padulngan sa tao, langit ug impierno. Musugot tag sa dili, duha ra ang padulngan. O duha ra po ang sakutanan sa tao dinhi sa kalibutan. Mintras buhi pa ta, yes buhi pa ta. Pero human sa atong pagkinabuhi, adto ta paingon sa lungganan. Duha ra gyapon ang kahinan sa tao. Either mabuhi or mamatay. Wala na'y purgatorio igsoon diha sa balang kasulatan. Hello. Walay purgatorio diha sa balang kasulatan. Mao nga ikaw ug ako dapat mahibalo niini aron dili ta mauwat sa mga pagtulunan nga tinumo-tumo lamang nga naamong nag-angkon nga sila mo'y pinakaunang pagtulunan sa Hello. Ato pasahon ang pulong sa Diyos. Sabit ang oras ka na ito karon nagdagan. Ang atong oras alas 5:17 na. Pila ka minuto muhayag o musindak ng adlaw si Haring Adlaw sa silakan. Ingon ang mga panutin. Dunay mga pangutana diha sa Biblia. Kinsa man ang mahimo adunay tinuod nga kadungganan. Hello, duha ra pod ka tawo sa kalibutan. Ang usa dagutan, ang usa maayo. O pamatud-an ang tao nga maayo dinhi sa kalibutan kung dunay Ginoo. Og mahibal-an lang usab ang tao nga dunay Ginoo kay maayo gini siya og binuhatan. Maayo gini siya pinulungan. Dili na siya kaubuso. Dili na siya tigpanghinambo. Dili na siya tigpagawan.
atong basahon ang pulong sa Dios. Ingon diri sa mga panultihon, Kapitulo 22, versikulo 1 ngadto sa 4. Ingon diri sa panultihon mga igsoon. Panultihon, Kapitulo 22, versikulo 4. Atong basahon. Kung papilion kamo sa maayong kanungganan o daghang bahandi, o sa may pilion yun kasagaran sa tao, kanungganan or bahandi, kahit pila ka porsyento sa kalibutan, gamay lang yun ang mupili sa kanungganan kaysa mupili sa bahandi. Muingon ang tao, ako pilion pastor, mahimo kong bahandi anon kay aron ko mahimong kanungganan. Pila ka porsyento kaha sa tao sa kalibutan nga mupili lamang sa gitawag nga kanungganan. Ingon ang mensahe sa Diyos, kung papilion kamo kinsay gipangutana ni mga tao, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng sila, kitang tanan, gi-address ni sa kinatibok ang tao sa kalibutan. Kung papilion kamo sa maayong kanungganan, kanus aman makabot sa tao ang pulong na maayong kanungganan. Hatagan ba kaha o maayong kanungganan ang mga tao nga puso? O hatagan ba kaha ang mga maayong tao sa maayong kanungganan? Matubag lamang ang pangutana pinaagi sa pagbasa niya sa Biblia. Kung papilion kamo sa maayong kanungganan o daghang bahandi, pilia ang maayong kanungganan. Gitubag dayon sa balang kasulatan na ikaw o ako, pilia ang maayong kanungganan. The question is, kanus aman maabot o madawat sa tao ang maayong kanungganan sa diha nga ikaw upili nini. Walay katapusan nga pangutana nga gi-address ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Pilia ang maayong kanungganan. Ang maayong kabubuton mas bililon pa kaysa sa lapit o bulangan. Unsa man ang maayong kabubuton usab sa tao? Diba, kung ang imong isig ka tao, wala sa imong relasyon nimo, bisag dato pa na siya kaayo. Muingon yun ang tao, balo-balo dato pero kapuso man sa balo-balo nga Kristohanon, pati magbatasan. Diba, mausap ang aplido sa tao, mahimong balo, o niya dugangan pa yung balo, balo-balo. Dinis kalibutan mga igsoon, daghan kaayo tang balatayan. Daghan kaayo tang angayan na tong ibutang sa itong kasing-kasing una-una. Mas bililon pa kaysa sa labi. Ang maayong kabubuton ayaw ginasyago pa. Kaya kung maguba na siya maigsoon, sunod nga panahon, kahit na ginanimong ipabalik pa ang maayong kabubuton, labaw sa tanan kabubuton ngadto sa Dios. Kung imong tun-an ang sinaunang tao sa kalibutan, sa diha nga misulay sila pagputol sa kabubuton ngadto sa Dios, nga mao si Eva o si Adan. Ang ilang pagpuyok nga maanindot dito sa tanaman sa Eden, sa Garden of Eden, naputol ang ilang maayong pagkinabuhi. Hinumduman nato maigsoon nga mas nindot pa,
ang maayong relasyon sa imong sikataw kaysa mahimo kang dungganon nga puro karbo ang naghari sa tao. Lo, bisag unsa pa nato kadatok sa tibuok kalibutan, bisag unsa pa nato kaedukado, moabot ang takna og panahon nga ang imong pagkailado o kadungganan bawi o nas Ginoo kay dili na imo. Ining ba? Ang dungog o himaya para lamang sa Dios, dili para sa tao din sa kalibutan. Ang atong mahimo igsuon mao ang pagpasidungog sa Dios, dili pagpasidungog sa imong kaugalingon o sa tao. Hello. Mao nga niingon diri, pilia ang maayong kadungganan. Ang Biblia nagsulti o naghatag og pamaagi nga nagtudlo nato pilia ang kadungganan, ang maayong kadungganan. Mo'y nungdan kanus aman maabot o madawat sa tao ang maayong kadungganan. Kay kung dautan tang tao, dautan man po ang dungog nato ngadto sa atong isikataw. Pero kung maayo kang tao, pila rapot ka porsyento ang mudaot din. Dato kung wala makaangay din. Hindi ba? Pero mas daghan ang musipatiya sa maayo nimong pagkatao. Ang kontradik anak mo eksyon katurag yung mga tao di sa makaangay nimo. Amen ba? Pero ang mga tao nga nakasabot sa tinud-anay nga lintunganay diha sa balang kasulatan, mudawat na siya, mutuo gina siya, maminaw gina siya, kay nakasabot diha sa Biblia. Kay ang tinud-anay nga nakasabot sa mensahe o pamaagi sa Dios, maminaw sa mensahe sa Dios. Ang maayong pilia ang maayong kadungganan, ang maayong kabubuton, mas pililon pa kaysa sa labi o pulawan. Mao nga ang mga managdiayon, bana o asawa, ayaw putla ang maayo ninyong kabubuton. Kanus aman, makapot sa managdiayon ang gitawag na maayong kabubuton, ayaw kupa ang inyong maayong relasyon. Kanus amakon makuba ang maayong relasyon sa diha ang asawa magbudin sa iyang bana, sa diha ang bana magbudin sa iyang asawa. Kung maputol ang pagsalig sa tao sa iyong kinabuhi, ayaw pagdahon na 100% mubalik ang pagsalig sa iyong kinabuhi. Mao ang imong relasyon ngadto sa Dios, gikan sa tao paingon ngadto sa Ginoo. Paningkamutan nato nga ang maayong relasyon ngadto sa Ginoo dili kini magputol igsoon. Kung atong una-unaon ang atong amahan nga si Iba ug si Adan ipapahawa magani sa tanaman sa Eden, kita pakaha. Hello, kung gipialan kas Ginoo o katungdanan, trabaho nga para sa Ginoo, ampingan dapat nito. Alimahan, paningkamutan nga magkinabuhi sumala sa mensahe sa Dios. Nga mahimutang mahaong ang atong kinabuhi. So, daghan kay mga pangutana sa Biblia na angayan natong hinuktukan kung kanus ang madawat sa tao ang tinud-anay nga kadungganan gikan sa Dios, dili kadungganan gikan sa tao. Kaya ang kadungganan gikan sa tao mulang tao lang nagmaayo pa ka. Makwartahan ka, madungog yun ka, labi na gusto kayo manghatag-hatag. Pero dili yun ka manghatag na po, huwag tang na, oy.
Labi na doon ay sitwasyon mga igsoon nga siyempre matag usa ka nato doon na matay kitawag kawali o obligasyon. Maunay mentalidad o realidad sa tao sa kalibutan. Pero ikaw o ako, maayo gani kang relasyon, maayo kang kabubuton ngadto sa Dios. Wow! Di ko bubulag ang Dios sa imong kinabuhi. Bubulag matingali ang tao sa kalibutan. Unaan na kasi panahon nga medyo hagipot na matulpas ka Bisaya, hagipot na. Pero kung dili magbubulag ang kabubuton sa Dios, ang maayong relasyon nimo, makaninuta, makasugagon makas mga problema, makasugagon makas imong panginahanglan. Tagbuon makas sa panahon doon na kay panginahanglan, labi na doon na kay balatian. Di ba na nato malikayan? Di matod pas taga Cebu, igsoon, maguwa, magining tao, pastor ay. Di ba maguwa? Niya pag-abot sa edaran, maigsoon, manggawas ni mga arthritis, obrioma, daganang mga pamaon, na puno ng panuhot mga igsoon. Pero ang kinunanay, kung maayo tag relasyon nga to sa Dios, bisag na atas pangidaron, murag batanon. Di ba? Ganun na yung mapahiyungon sa mga problema. Ingon na rin, Mason. Pili ang maayong kadungganan, ang maayong kabubuton, tanawaran ko. Mas bilinon pa ang maayong kabubuton. Mas bilinon pa kaysa sa labi o pulawan. Walay kalainan ang dato o ang kabus. Tanawaran. Di komparison ang duha ka tawo sa sitwasyon sa kalibutan, dato o kabus. Matod pa sa Bilanon, mga dato garboso, matod Binteryo, mas wapo pa ni akong kalabir kasi mga dato. Diya maldito. O ingon man ang mga tao, igsoon, ay, meron ko nang namatay ng tawa ng maldito man na. Kalabiran na namatay na. Dugaman pag-ikot patay, bisa kalabiran na. Pero kung ang maayong tao to anas lungganan, makahuna-una ang tao ka na kung ano na pa yung una-una ang tao. Moingon ang tao igsoon, kung maayong kagabubuton, buhin ko ng tawana. Wag ko kalimot ani. Manghatag yun na ako kung puspuro o ginamos. Bisag kamay nga porsyon, yan natabang ni mo sa imong isikataw, maay kag relasyon sa imong isikataw. Wow! Pagkaninduta, bisag tuwa na kasulunganan, buhig magyapon ka para nila. Amen ba? Tinuon na unay realidad. Pero katong kontrabida ni mo, magoon na. Kung sige ingon diri sa versikulo 2, igsoon, walay kalainan ang dato o ang kabus, kay parehaw silang binuhat sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo, walay dato o walay kabus, kay parehang binuhat sa Dios. Naabay pinalabi ang Dios? Wow! Mahitabo lamang adunay pinalabi ang Dios sa panahon sa iyang pagbalik, sa pagbalik ni Jesus. Diha na nato matugkad ang tinun-anay base sa walang kasulatan. Kinsa unya ang makapuyo sa iyang hisaan na ginharian. Katubang maayong tao o katubang mga daotang tao. Ingon din mga igsoon, versikulo 3, ang taong maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasama. Gikinahanglan maigsoon ang atong maayong panghuna-una, nindot ni o maayo ni dili ni guba. Kay makakita ka sa mga umalabot nga mga sitwasyon. Kanus aman sa
maangkon sa tao ang maayong panghuna-una kung ang imong huna-una sama sa huna-una sa Dios. Apan kung ang tao sa kalibutan sama sa huna-una ni Satanas, unsa may behavior o batasin ni Satanas pag-ari sa kalibutan? Pagkuba, pagpangawat, pagpatay, pagtulis. Wala sa ilain nga gihuna-una mao ang pagkuba sa imong kinabuhi. Doon na may mga tao ana dinis kalibutan karon. Yes, kadaghan. Dili na sa nagmater o Kristohan o dili. Kay naa magani dili mga Kristohano na apoy dili hinimba. Nga maayong kinaiya. Labaw pa kinaiya sa mga nag-angkon na Kristohanon. Di ba? Labaw pa kinaiya, nindot pa kinaiya sa mga taong dili hinimba. Naapoy mga tao sa kalibutan nga halos nagpuyo adlaw gabi sa simbahan pero batira di ako patasan. Hello. Mao nga niingon nire, ang taong maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo o mulikay siya niini. Ganos amangpot ang tao makalikay sa kasamo sa diha nga ang tao maayo sa panghuna-una mulikay pagkuda. Dili magyuna mo salom sa tubig nga lubog. Kay nakahibalo siya nga kung musalom siya sa tubig nga lubog, sigurado yung pakong ng ulo inigsalom niya. Wala tayo laing tinguhaon sa itong kinabuhi. Ang maayong mga panghuna-una, maangkon lamang ni sa tao kung dunag yung kay Ginoo. Apan kung daot gani ang atong huna-una, ang atong gisunod mao ang yawa. Kay ang yawa daot yung sa huna-una bisag upos siya sa Dios. Pila ba ka tao ka porsyento sa tao sa kalibutan nga layhang makiglibil sa mga tao nga naangkon na nila ang tinud-anay nga kadaugan sa kinabuhi. Ug ang pangutana niya kanus aman madawat sa tao ang tinud-anay nga kalangkos sa diha nga ikaw nakita o na-aksip na nimo ang tinuod na kalampusan sa kinabuhi. Ug maangkon lamang ni sa tao kung maayo sa panghuna-una labaw sa tanan naa say huna-una nga kikiyahan kanunay sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Kim ni Silva nga nagwas-usab niining atong programa. Kumusta atong kaigsunan diha sa Mani Alas. Ilabi na sa imong ginikanan sa imong nga papa. Si ikaw Juanito Silva Ison. Di ba kung maghimasa kag Biblia? Malingaw ka igsoon. Pero malig-on ka o ang imong paglaom musamot nga aduna kay paglaom. Amen ba? Tanawra ko. Ang tao maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo. Kay kung ang tao nga walay maayong panghuna-una, samok na manadaan. Apan ang maayong panghuna-una, wala na siya kasamo. Mao nga nakahibalo na siya nga sa umabot nga kasamo kay gikan man siya sa maayong panghuna-una. Diha sa kasulatan ang rason o katarungan diha sa kasulatan dapat atong masimasihon pagsabot ang mga kasulatan. Sa diha nga ang tao maayong panghuna-una makasabot o mahibalo siya sa umaabot nga kasamo. How come
Ang taong doon na kasamok daan sa una-una, dili na nakakita sa kasamok kay samok na siyang daan. Hello? Dili na siya kauna-una o nindot pa kauna-una. Ako kawain mo isong sige katawag. Dili sa nato ni Putlong Iksuon, kinasukda naman nato ni Katulay. Maunga sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Kikinahanglan maayo butang una-una. Aron sa umalabot nga panahon, Iksuon, wow, nakahibalo ka kung unsay kagubot. Kaya kung ang tao dili maayo pang una-una, gubot ng daan ang una-una. Negatibo ng daan ang iyang una-una din sa kalimutan. Apan ko doon na kay Ginoo, bisan na apakas apiki nga sitwasyon. Wow, kay maayo matag panguna-una. Muda nguptas Ginoo, kay maayo sa una-una, dili sama sa yawa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi, sa mga iyo family diya sa Pulo, Bindoy, o sa mga Tratsi family. Ani message naman ang ako nga wife, Happy Blessed Sunday morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener sa Shine FM. God bless everyone. May tawag siya mong Iksuon niya, dili man sa pwede na atong tupagon, kaya iyang itawagan, maumapoy atong gigamit monitor. Diba? Versikulo sa unahan, apan dili kinitag doon sa taong mga walay maggamit sa iyang hunahuna. Tanawa ragon, dili nitag doon sa usa ka tawo nga wala magamit sa iyang hunahuna. Dili mo tagad. Kung ang tao mga Iksuon wala mo gamit sa iyang maayoy panguna-una, hilasa na oy. Hilasa na. Ako usbon sa pagbasa be. Kani versikulo 3 na to kini sa unang sapat. Ang tao maayoy panguna-una makakita sa umabot nga kasamo o makalikay siya nini. Kinsay makalikay sa kasamo sa umaabot ang tao maayoy panguna-una. Klaro sa. Pero daot ganit na una-una di nakakalikay. Ngano man daot naman tandaan. Ingon sa unahan, apan dili kinitag doon sa tao nga wala magamit sa iyang una-una. Useless sa usa ka tawo nga wala magamit sa iyang una-una ang maayong panguna-una nga gikan sa Dios. Sama ni Satanas. Kung si Satanas nagamit pa siya sa iyang panguna-una, dito magluib sa Dios. Apan kay nagluib man siya, ang iyang una-una dili man mao, kay ang una-una sa diha nga mulevel siya sa kaabilidad sa Dios, mahimo usab siyang Dios. Pila ka porsyento sa tao sa tibok kalibutan nga mas nindot paminangon sa tao nga dunay mutawag nimo pastor, pastora. Ako Iksuon sa among kinabuhi, nunid na nga muingon ang tao pastor, pastora. Wala ko mag-agpas sa kadungganan nga malipay ta. Apan labaw sa tanan kung ang tao dunay respeto sa iyang isikataw o unsa siya dito sa kalibutan. Kay ang tinud-anay nga dunay respeto muila ngadto sa Ginoo. Versikulo 4, pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo, makaangkon lamang ang tao sa maayong panguna-una o kadungganan kung magbatong kakahadlok o pagtahod sa Dios. Kanus aman mabatunan sa tao
ang pagtahod o kahadlok sa Dios nga mismo ang tao sa kalibutan wa may mga batasan ang uban. Waingon ko ang uban dili tanan, kay dili tanan nga nagpuyok sa kalibutan nga walay mga batasan. Daghan pa ang maayong tao o maayong panghuna-una sama sa huna-una sa Dios. O gipamatud-an na mismo sa imong kinabuhi. Dili lamang kutob nga muangkon ang tao, Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, hinimba ko sister, adlaw gabi nagluhod ko sa akong Ginoo. Iya masab nga Ginoo. Wa maputa ka ba unsa ang Ginoo nga iyang giampo? Tinuod ba ang Dios? Kay ang tinud-anay nga nag-angkon nga duna sa Ginoo ang iyang kinabuhi sama gyud sa Ginoo. Ang tinuod nga adunay Kristo sa kinabuhi, ang kinabuhi sa usa ka tawo sama gyud sa kinabuhi ni Kristo. Dili siya daot o una-una. Pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo o pagpaubos. Hello. Og makabaton kag bahandi dungog. Kanus aman madawat di ay sa tao ang bahandi o dungog sa diha nga ikaw baka katon sa kinabuhi nga dunay pagkamapainusan. Diha ang tupag sa atong mensahe karon ison. Kanus aman makabot o madawat sa tao ang tinud-anay nga kadungganan, dungo o pabor nga gikan sa Dios, dili pabor gikan sa tao. Kung ang usa ka tawo dunay kahadlok o pagtahod sa Dios, pangutana igsoon, pwede ba ko anak pastor? Yes. Kay ang kadungganan, ang kadaugan, wala sa simbahan, wala sa karitula, wala sa mga patukwaranan dinis kalibutan. Ang kadungganan o kalampusan na alamang sa Dios. Kung ang usa ka tawo dunay pagila o pagtahon ngadto sa Ginoo. Inimba, mga pinalangga na to mga follower of listener sa Shine FM 95. Ang gihimo na to ni ining maong adapit, mao ang pamaagi sa Dios, dili pamaagi sa tao, dili kahibalo sa tao. Kay ang kahibalo sa tao naara na dinis kalibutan sister. Ang edukasyon dinis kalibutan naara na sa mga university. Pero ang kahibalo sa Dios na sa pulong sa Dios, wala sa pulong sa tao. Mao nga ikaw ug ako kun nangandoy ta nga adunay tinuod nga dungog ug kadungganan nga maangkon nato mintras buhi patas kalibutan. Doon na tayo pagtahod o kahadlok sa Dios. Mga kabataan, mga kaestudyantihan, kanunay nato ning gimensyon, maangkon lamang sa mga kabataan ang tinuod nga kadungganan kalampusan kung kamo musunod mo sa tinud-anay nga pagkiya sa inyong mga ginikanan. Pero wag tay batasan, hinumdumi ang Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 3. Tahuran ninyo ang inyong inahan ug amahan, o kini sugo nga adunay saad sa Dios. Kinsay kasaad, Dios dili tawo. Pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo o pagpaubos.
diha lang usang mabalaan sa usa ka tawo nga aduna kay pag-ila o pagtahon sa Dios kung ikaw ug ako dunay pagpaubos. Kristohanon matag dili Kristohanon, kung wala tay pagpaubos nagpasabot dili Ginoo ang imong kiila. Kay si Satanas kanunay lang nagpataas o nag-angkon nga siya Ginoo. Apan kutob lamang siya sa pag-angkon, wala yun ang mahitabo. Hello, halos tanan sa tibok kalibutan nga mosampit o Ginoo. Apan hinumduman nato ang pulong sa Dios. Daghan kanako nga nagtawag kanako Ginoo nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kato lamang nagatuman sumala sa akong kabubuton. Kanus aman mahibalaan sa tao nga ikaw ug ako mingsampit sa tinuod natong Ginoo, mahibalaan ko sa itong pagkatao. Pagbaton o kahadlok o pagtahon sa Ginoo o pagpaubos o magabaton kag mga bahandi, dili lamang bahandi, mga more than one, mga bahandi, dungo. Dili na to unahon ang mga bahandi o dungo. Kasi diha mga kaigsuonan, di una na to ang Diyos na nawala ko. Kung imo ning sabton pag-ayo niing versikulo 4 sa mga panultihon, ang kasulatan naghatag natong hanay. Sa diha nga ang tao adunay pagbaton o kahadlok sa Dios, usa pa siya makaangkon sa bahandi o dungo. Pero kung ang tao dili maayong panghuna-una, ang unahon sa tao bahandi o sa diha adunay bahandi, muingon ang tao, kung bahandi anon ko pastor, musika tiyo ko. The question is, asa mapon ang bahandi na gikan? Muingon pon ang tao, gikan sa akong pagpugi pastor. Pero ang Biblia, asa mapon gikan ang atong kamo? Dakwa, pangutana diha may. So the question is, asa maputagikan? Wala tayo lusot eksoon diha sa mensahe Ginoo. Kung asa matagikan, mubalik ka sa atong gigiganan. O ang imong espiritu o ang akong espiritu mubalik sa Dios kay siya mo'y tag-iyan niini. Hello. Kung imong isang bingay ang adlaw gikan sa sidlakan, musalop gina sa kasagpan. Ang atong kinabuhi, ang atong lawas gikan sa amo. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Ang amo mo balik sa amo. Meaning to say, ang tao gikan sa amo. O mo balik kining lawas mo, kanon lang yun iswate. Pero hinumdumi na apay mo balik, ngadto sa amahan, nga mao ang Diyos, mao ang imong espiritu. O mauni mo atubang ngadto sa hukmanan ni Kristo. Kauban sa itong mga binuhatan. O niya kung daot ang binuhatan, ayaw siguro ka nga maluwas ta. Kaya ang kaluwasan na sa Diyos wala sa tao, wala sa simbahan, wala sa karitula, wala ni pastor, wala ni pastora. Kasi silang pastora, si pastor na ningkamot sab na ang kinabuhi mainlain sa pulong sa Diyos. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pabs Dilo Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu. Tanaw ra gud, pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo, kanus aman maangkon ang dungog o himaya ngadto sa tao, sa diha nga ang tao dunay pagbaton sa kahadlok sa tong Ginoo.
Kanus aman makalikay ang tao sa kagubot sa umalabot nga panahon, sa diha nga ang tao maayo siyang panguna-una. Maangkon lamang usab sa tao nga maayo sa kuna-una kundo na sa'y Ginoo. Kay kung ang tao walay Ginoo, ang daotang una-una nga mao ang una-una sa yawa, ang yawa ning ani sa kalibutan mao ang pagpangawat o panguba. Apan si Jesus ming ani aron pagsagmit nimo gikan sa kasalanan, kay gusto siya nga magkinabuhi ka nga madagayaon atubangan sa itong Ginoo. Ingon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 7 ngadto sa 10. Atong basa sa kinabuhi ng Kristohanon, daghang alantoson, pero bless ka, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pag-antos, tugat pinagnuri, giatiman ka sa iyong pagkamay. Usa ko mabalik sa versikulo 4, atong basahon ang Juan. Kanus-a madawat sa tao ang maayo panguna-una sa diha na ay Ginoo sa iyang kinabuhi. Pero wa gani maigsuon ang mentalidad ni Satanas. Maurag yun ang pagpanawat. Ingon dire, busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Kinsay kasulti? Si Jesus, dili si bahan, dili si pastor. Ang tanan nga na miani una kanako mga kawatan o mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Bless ang mga karnero kay namatik sa mensahe sa Ginoo. Pero ang mga kanding maglagot mubuhihi na bisan pisik-pisik na problema mawaktang na. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya o makakaplag siya masipsip. Apan ang kawatan muani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Miani ako aron makabatong kamo sa kinabuhing madagayaon. Kinsay kasulti? Si Jesus. Grabe. Walay laing purpose si Jesus sa iyang pag-ani. Dili pag-upa, dili pag-distract sa iyong pagkatao, kundi pag-alalay aron ikaw mayawas sa kalisod na nahimot ang naulipon sa kalibutan. Pero naasa tao ang pagpili. Baliko na ko ni pagbasa ang panultihon. Kung papilion ka mo sa maayong kanungan, naasa tao ang desisyon, Exxon. Wala diha sa simbahan. Wala ni pastor ang desisyon nimo, kundi ikaw o ako